Ang tema sa atong misa karong adlaw mao ang pagpaubos o pagka mapaubsanon. Kini usa ka hiyas nga gitawag kini nga pundasyon sa tanan nga mga hiyas. Tawag kini nga inahan sa tanan mga bertud. Kay kini gikinahanglan aron mabatunan nato ang labi pang taas nga mga hiyas o mga bertud nga gitudlo kanato ni Kristo. Labi na kini mga hiyas sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Ang pagkamapayusanon usa ka butang nga kung atong tan-awon sukwahi sa atong tawhanon nga kasinatian. Kay ang atong itawag nga kalibutanon nga kaalam ng ingon paningkamot aron mahimo kang dako, greatness matod pa. Paningkamot, strive to become great. Mao nga kinahanglan ikaw mo eskwela, magtinarong pag-eskwela aron makabot nimo ang kalampusan ug ikaw mahimong dakong tao. Alang kanato di sa normal nga kinabuhi. Kisa katong taas nga nakabot diha sa pag-eskwela, taas nga nakabot sa edukasyon, siya ang pasidunggan. Ukha gisa tong daghan o bahandi, ang mga dato, sila ang labing taas, sila ang angay pasidunggan. Kisa katong naa sa taas nga posisyon, kinahanglan sila pasidunggan, tahuron, itambod sa katilingban. Sumaw ka na ang atong tawhanon o kalibutanon nga panglantaw. Murag walay dapit o walay lugar ang pagkamakpausanon. Wala man mag-ingon ang kalibutan, paningkamot nga ikaw mahimong ubos. Kundili, paningkamot aron ikaw mo asenso. Sumaw na ang normal, gitawag nato conventional wisdom, ang atong kalibutanon nga kaalam. Apan ang panglantaw sa Dios lahi. Kay matud pa sa atong pagbasa, ang Dios makamatikod niadto mga tao nga mapaubsanon. Kinsa katong paubsanon mo ay maka-attract sa Dios. Ano man? Dili ba di ay maayo ang pagpaningkamot aron mahimo kitang dakong tao sa katilingban. Dili man siguro na daotan. Apan matod pa ang pagka mapaubsanon mao ang timaan sa dakong tao. Humility is the mark of greatness. Kini nga pagtulunan wala lamang kini gipulot diha sa kahanginan kundi makita diha sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Ang Dios nga labing gamhanan, siya ang nagbuhat sa tanan. Makita o dili makita, mao kana atong ipadayagani, nagatuo ako sa Dios, kagawas tanan magbuhat sa langit sa yuta, sa tanan makita o dili makita. Gamhanan ang Diyos. Para ang Diyos mapaubsanon. Ang Diyos nagpaubos sa iyang kaugalingon. Ang Diyos nga labing gamhanan nahimo siyang huyang diha sa iyang pagpakatao. Nagpakatao ang Diyos. Dili mo ta
Patod pa sa uban, dili na kinahanglan nga pagkatao pa siya. Kay naa naman niya tanan. Ano magpakatao pa man nga mahimo siyang huyang. Ano mang iya pang kining gakson ang o kinahanglan nga gakson ang tawhanon nga kahimtang na sa pagbuhat niya nini siya hinuon mahimong huyang, mahimo siyang masakitan, makasinati sa mga tawhanon na kasinatian sama sa kagutom, kauhaw o sinatian sa pagsalikway. Apil pagali niya na ang kamatayon. Ano man nga nagpaubos ang Diyos. Usara katubag niya na tungod sa gugma. Ang gugma sa Diyos mo'y nakahagit kaniya sa pagpaubos sa iyang kaugalingon. Mo kinang hinungdan sa tanan. Dili mahimong matuod ang gugma kung walay pagpaubos sa kaugalingon. So, ikinahanglan ang pagpaubos. Kay, kung wala kita pagpaubos, dili matinud-anon ang atong pahigugma. Kung wala magpaubos ang Diyos, dili usab magmatinud-anon ang iyang gugma. So, ikinahanglan ang pagka-mapausanon. Ang tao nga maalam, ang tao nga makinaadmanon, makita niya ang kabililhon sa pagka-mapausanon. Makita niya kini diha sa mga tanglitan diha sa iyang palibot. Kung matod pa sa kining mga tao nga dunay kaalam, ito mga ordinaryo nga mga tao nga dunay kasinatian sa mga ordinaryo mga pahitabo. Matod pa ang example, ang duha ka kanding. Kung ang duha ka kanding kuno magtagbo diha sa makitid nga pilapil. Kini mga kanding murag mga wise ni sila. Mga maalamon. Magtagbo sila sa tunga-tunga sa pilapil. Kunya kay makitid kayo ang pilapil, di sila mahimo makaatras, di sila mahimo mag-inatras. Di mahimo nga moatras ang usa. Unya, ang isa mag-abanti kay di makita sa likod, basig mahog siya sa kanal. Ang pilapil nga gitung-an sa duha ka lawom nga kanal. Di po sila mahimo nga magsinungagay. Kay kung magsinungagay sila, basin silang duha mga tagak dito sa kanal, mga lumos pa noon. Kung sa'y buhaton sa kanding, kung magtagbo sila sa tunga-tunga sa pilapil, ang usa kanila muhapa. Aron ang laing kanding mulatay sa iyang likod. Na kung wa pa kini mahitabo, di sila makatabo ngadto sa ilang padulngan. Mao kana ang giingon sa mga tao nga nahibalo. Ang kanding gali dunay pagpaubos. Mao po kini ang kamatuuran sa atong mga relasyon. Kung walay magpaubos, walay kalinaw, walay gugma nga mahitabo tungod kay kagubot o pagdinumtanay ang magpatigbabaw. Pagpaubos, o kini ang inahan sa tanan mga bertud. Gani diha sa uban nga mga hiyas, pagtuo. Dili kita makahimo diha sa pagtuo kung wala kita
pagkamapausanon. Matod pa, unsa man kuno ang opposite sa pagtuo. Pala sa atong panglantaw nga tawhanon, ang opposite sa kining pagtuo mao kuno ang pagduda, ang pagkamadudahon. Doubt is the opposite of faith. Apan sa laing bahin kung atong tanawon, ang pagduda usahay kabahin man na sa atong pagtuo. Ang kanang pagduda, wala na akong pasabot nga kung magduda ta, nawad ang tagpagtuo. Gani, usa sa mga apostoles, si Tomas, gitawag nga doubting Thomas. Apan siya, mingon, Ginoo ko, Diyos ko. Ang pagduda, kabahin ka na sa pagtuo. Unsa man ay ang opposite sa pagtuo. Ang opposite sa pagtuo, matod pa, mao ang pagkasigurado. Kung kita sigurado kayo, kung kita sigurado nga kita lamang ang husto, kung kita dunay gitawag nga absolute certainty, sigurado gyud. Kung sigurado ta, kung pananglitan mo ta, ang usa ka panglantaw nga sigurado mao ang scientific method. Ang siyensya lamang mao ang husto o maghatag ka nato og absolute certainty. Kung mao ka na ang atong huptan, wala na'y posibilidad na kita mutuo sa Diyos. Kay ang Diyos sukwahi man sa panglantaw sa siyensya. Ato pa, kung kita sigurado kayo, wala na yung pamaagi, kini lamang, mahulog nga kita mahimong mga arogante. Wala tayo pagpaubos. Sa mga tao nga akong himamat usa ka Amerikano nga kanhi siya nagtrabaho sa NASA. Tighimo siya rocket sa NASA kanang muadto sa lain nga kalibutan, matus buwan, matus sa Mars, so ba. Usa ka bright kay nga tao, usa ka physicist, engineer. Pato pa niya, the more I know that I do not know. Ingon siya, nakita na ako sa akong pagtuo sa siyensya nga pagkalayo ra gyud sa akong nakatunan kaysa matuod. Kaniya to nag-ingon nga siya certain ang iyang gituuhan, mao lamang ang scientific method. Apan karon nakaton siya nga dunay mga butang nga labaw sa tanan. Labaw pa kaysa atong kaalam, labaw pa sa kay kanato. Mato pa niya, now I know there are things which are greater than we are. God is greater than I am. Karon nga nakabalo ko, doon na siya matupan niya. Na-humbled siya. Mura siya, nakita niya ang kagalingon nga labihan kaubos ikumparar sa kahalangdon sa Diyos. Karon nga duna siya pagpaubos sa iyang kagalingon, siya nakakita sa usa ka pamaagi nga mao ang pagtuo.
Kaniadto dili siya matuo tungod kay siya sigurado apan karon nga nakita niya kining maong kamatuoran siya mutuo na. Mao nga kinahanglan ang pagpaubos. Ya usab sa atong paglaom, dili kita makalaom sa atong pagkabanhaw pananglitan kung wala kita pagpaubos, pagsalig sa Dios nga labing gamahanan, labing mahigugmaon. Dili kita makasalig nga ang Dios mahimong magmahal kanato nga kita nga murag abog lamang nining kalibutan. Matud pa sa usa ka psalmist ang nagsulat niya ng Salmo 8. Bingon, sa akong paglantaw sa kalangitan, nakita na ako ang mga bituon, ang mga planeta, ang mga buwan. Nakita na ako ang imong kahalangdon. Kung kita na ako, nganong ako nga tao nga mura lang mag-abog, ano mang nagtagad kaman kanako. Usa ka posibilidad nga ang labing gamahanan nga Dios magmahal kanato nga abog lamang ning kalibutan. Dili kita makakita niya na kung wala kita pagka mapausanon sa kaugalingon. O nakatapusan ng punto mo kini. Ang pagbuntog sa dautan mao ang paagi sa pagkamapausanon. Kay matud pa ang pagkamapahitason mao ang una nga sala sa atong unang ginikanan si Adan ug sa Eva. Ang pagkamapahitason dunay gihimo nga balaod ang Dios. Bingon ng Dios, mahimo ninyong buhaton ang tanan, mahimo ninyong kanon ang mga prutas sa tanan nga mga kahoy nga niya dinhi, apan doon na lamay usa nga akong gidili kaninyo kanang nasa tunga-tunga nga mao ang giingon nga kahoy sa kaalam sa kahibalo sa maayo sa lautan. Sa ato pa kini nga kahoy ang bunga nini murag makapabukabli sa una-una nga mahimo sa bikaw nga sama sa Dios. Nato pa ang balaod sa Dios ayaw himua ang imong kaugalingon nga mapahitason nga ikaw nga murag makig-compete ka sa Dios. Ikaw tao lamang, dili ka Dios. Panang tao naning kamot yun nga makabot niya kining maong kaalam nga Diyos nun nga mulabaw pa siya o matupngan niya ang Diyos. Natintal gayud siya tungod sa iyang kamapahitason. Pride mao ang sala sa tao, mao ang pagkamapahitason. Ug mao kini usab ang pamaagi sa dautan. Ang pamaagi sa yawa, ang pagkamapahitason, ang pamaagi sa Dios, ang pagkamapabusanon. Matud pa sa usa ka inila nga teologo, ingon siya, kung ikaw buot nga mabuntog nimo ang dautan, mabuntog nimo ang yawa. Kung naghuna-una ka nga mapildi nimo ang yawa pinagi sa imong paningkamot nga mahimo kang balaan sa mapanglitan sa pagpuasa, matud pa niya ayaw na lang ngano man. Kaya kung pagpuasa lang hinumdumi nga ang yawa dili ba mukaon, pildi gyapon ka. Magpuasa ka, ang yawa di mukaon, namamatay ka, yawa buhi gyapon. Unsa pa nga paagi ato pa dili diha sa kining
o ang paagi lamang nga mabuntog ang nautan, mao ang pagkapaubsanon. Kaya ang yawa, di gyud mantigo nga paubos sa iyang kaugalingon. Mga igsoon, ang tumong sa atong tema karon, tinuod nga giawhag kita sa atong Ginoo sa pagpaubos sa atong kaugalingon. Apan dili kini mao ang inilamang ang atong tumong, kundi pinaagi sa pagkapaubsanon atong makabot ang labaw pa nga mahinungdanon nga mga hiyas. O ang ginatas-an niini ang labaw sa tanan mao ang gugma. Ato pa rin San Pablo, labaw sa tanan mao ang gugma, labaw pa sa pagtuo, paglaom mao ang gugma. The greatest of all is love. Gugma. Pandili kita mahimo may gugma sama sa pagigugma sa Dios kanato kung wala kitay pagkapaubsanon. Maigsoon atong Pangayon sa Dios nga unta kita makabaton niining maong hiyas nga mao ang paghigugma pinaagi sa husto nga pundasyon, husto nga kining pamaagi, nga maong pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios mao ang pagkapaubsanon, dili ang pagkamapaytason. Maangkon ta nato kini ug maantigo unta kita, makat-on na kita sa pahigugma sama sa pahigugma ni Kristo kanato. Hinaot man ta.